Ansel, ngano mo kong gibiyan? Labti ka, bro. Anong imo kong gibiyan? Magpagamatin lamang ko. Di na kong inom ta. Tagay ta mga pre! Watay mga oya bro! Tagay pre! Tagay! Gaya oy! Pas-pas tagay pre! Lagi! Oh, dara oh! Oh! Tagay! Gaya oy! Oy pre, yan ang galuya man ka! Dara oh, shot sa oh! Lipay-lipay daron, shot ba? Yan naman yung siya oy! Oh, shot sa ba? Oh, dapat ta ba? Ay, luya-luya diha! Pre, may problema lagi gamay. Usa na problema no pre, ibukan kasi muyab mo no. Ako nang milabot. Ako na yung problema. Sa di problema ni mo yam? Di mo kay nga nasa una. Kung sa mong problema ba karon sulbad na. Pwede mo sa ka kami halitan. Yun ako kaya ang problema. Gusto na kong pagkamatay. Gilalim dyan gibuhat na yun ako. Kaya na kong gibuhakan nga way inungdan. Magmayo pa yung magpagkamatay ko. Ay, nga na pre, daghan pang budget pre. Ako pa ni Moyam, tambag na yung amigo ba? Ayaw kablaka ng kumbuwagan ka pa ato na iinom. Tagay sa oh. Maglipay-lipay daron. Ligo na nagdagat niya. Bira pre, tagay pre. Kusan mang way nagmalinom. Oo, ano ka dun? Hindi, dinaan ba ini mo at tutas bayot. Huwag mong subukan. Pre, dito na kaya pre. Kaya mahal ko na ako siya. Hindi ko gustong dili sa mawala siya sa akong kinabuhi. Gusto na mang way nagmahal. Magpagamat na naman ko. Ay, pag nanayam. Bati ribitaw na. Undangan yung pilak diha kay sayang yung pagkagwapo. Kaya kang bati diha. Ano pag dilak-dilak na yam kay ikaw rin makasulban na imong problema. Asa mo ka pre? Kuha na ako sa problema. Ayam. Wala ka ko, asa ko kusunda kay gusto ko buka ng problema. Sige ba to diha? Ginagawa mo. Asa man to si William ni sakka man siya sa dakong bato. Naunsan mo yung tawanan. Dibdib din yung problema yun. Ansel, ngano mo kong gibiyan? Labti ka, bro. Anong imo kong gibiyan? Magpagkamatay lamang ko. Di na kong inom ta. Anong imo kong gibiyan? Magpagkamatay na ko. Kaya wala na nagbahal. Kaya magpakamatay. Timahaw na ko na. Magpagkamatay na ko, Ansel. Bye-bye. Ako na ni gayon. Ha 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 ha. Tabang na, pre. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang ina? Shout out mga Kabul Studio. Shout out dahil sa mga pugihan mo share. Oo na. Maayong bunta hapon sa inyong mga ka-studio. Bunta hapon kay buntag udto hapon naman may nahuman ron. Gikan mi sa among vlog. Shoutout ko. Shoutout ko ni Jiber Kuwa. Mga kusog mo share ni. Daghan kayo salamat Jiber Kuwa. Manilin Pilongo. Isa to. Estrella Bantilan, shoutout nimo. Malin bilong ko. Kevin Yusinyas, shout out.
og ni Dandan Shoulder Heart. Shout out mo. Daghang salamat sa mga pag-share ninyo sa mga pag-share sa among video. Og mo shout out po ko sa mga reactors ni Arnel Escudero na nasa Korea. Hernani Turculas. Shout out mo. Salamat sa pag-react kanunay sa among video. Elmer Titoy. Siya manaling nga ba siya? Taga Marcela sa una. Pero karon teacher na. Hi teacher. Og si kusog mo share ni. Taga gawas po ni. Nagtrabaho sa gawas si Shiri Nars Baldonado. Gibali mo ganyan good. Si Chichi Hagotin. Ibu Kids Pudulig. Maria Lorena Evangelista, shout out kanunay ninyong tanan. Og shout out po ko ni Ronel Hagoten Vlog. Suportahan po nato ni. Daghang salamat sa paghatag sa isda na nakasugba dun mi. Thank you. Shout out. Shout out po ko sa mga reparkas o mga kugihan mo share. Shout out ko nila ni Eretz Nicole Tulop o si Rita Bungot o Jessica Orunan o Janine Atwell Gulay o Lydia Aro o sa mong kauban nga si Ryan Musura o sa visit mo sa iyang Facebook page nga Buyax Mix Vlog o daghang kayong salamat sa mga kugihan mo share o labi na sa mga viewers. Daghang kayong salamat o ayo padayon mo sa pagsuporta sa Ball Studio. Thank you so much. Hello, good afternoon to all ka Ball Studio, especially to our followers in Ball Studio nga regular. Pasyataw ko sa tanang nag-follow sa amuhang mga video. Napasyataw dito sa akong kauban diha sa trabaho, especially the cashier si Love Quilcitas. Unya sa checker si Rosan Rosan Romano o si Juna Taray, and also si Albert Nugalada o sa iyang girlfriend nga si Alien Pina nga kaming na sila bibi nga umabot o si Tony Ross nga bagong checker lang, and also si Joel Beter si pare Joel Butil. Salamat sa pag-share sa among mga video pre. Thank you so much. Ug sa dire sa receiving nga si Jin Tokmo kasi ug si Kasi wala pa ko kabalo sa usa. Ay Kasi. Hello Kasi kanang see you tomorrow. Makita lagi punta tomorrow kay di na oron sa ugma gusto ko. Makita lagi punta nimo ko. Ug sa kanang mga SJ diha sa Marcela si SJ Gutya ug si Peligro nga bago pa lang na-promote. Ug sa among store manager dai nakalimot ko nga among store manager nga kamao mudado sa among store diha sa Marcela si Sir Echel Idol Kids, Idol Angeles, si Sir Echel Evangelis. That's all. Shout out ko sa Plaza Marcela. Sa mga kauban ng trabaho ug sa Fix Red Hardware si Jeprel Musong. Shout out ug sa akong pare sa Shoppers sa trabaho. Shout out nimo diha Palangga Iris Sarong ug sa tanang taga Shoppers empleyado. Shout out. Salamat Sa tanang nag-react ug nag-share ug nag-view sa mong Ball Studio. Daghang kayong salamat ug hinaot nga dili mo mundang sa pag-share ug pag-view. Sa mga wala nabasa ug wala maili sa mong wala kaila sa imong pangalan. Always in the Salamat. hearts. Always in the hearts. Comment lang mo aron para Sa ma-shout secret out viewers sunod. na mo. Thank you.